1,000 subscribers. Mora. 1,000, meron di pwede malapas. 100,000 subscribers. Let's go. Yay! Wala na. Ulo, di mo po. Oro, tara na. Pagdila na sa dila. Hindi mo buto? Makakaon kami. Ay, masita doon mo na mo. Mas. Ay, beta. Mansa. Wala, dagan. Pagkata ba? Happy birthday ba? Happy birthday. Daddy! Happy birthday, Daddy! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Daddy! Awan na! Manok na eh. Gusto man mo kayo? Happy birthday! So, it's my birthday. Sa kuan. Kaya yung opinion. Say wish nila para na ako. Say wish nyo para na ako. Secret. Pagdali mo ha. Ayo, ako makutan na. Ang say wish nyo para na ako. mo, kandita ka mag-order sa Shopee. Ikaw na natawa mo. Namo kayo para bayad. Yun. Kuan, basta tayo mong naong. Ako man ka na. Ito yung problema. Kumel. Na-wish lang mo sa bakno kaya katong-tong sa picture. Ato niya i-zoom niya. Wait, ako pakita. Nakulit na nga. Tamo nilang gidumtan nga naong eh. Oh? Ulit na ko. Ah? No. Tay wish mo na ko des. Kuan. Hindi ka utang? Oh, di na mangutang. Paano ganun live? Away trabaho Ikaw, yun. say wish mo Mitch. Good help. Ay, gato ka. Ikaw, Brad. Ako language. Ikaw. Manghudi gab-gab. Babae lalaki. Twins. Makaubo juga dahil. Ikaw, Brad, say wish mo na ko, Brad. No comment. Ay, pass. Jerome. Rob, say wish mo ko, Rob. Wala. Wala. Ayaw lang mag-gano'n. Char! Kuya R. Tawag daw. Ang sa wish mo ni daddy? Ang sa wish? Ulitan ko gami. Ay, wish ka, paitan ko glami. Ako, wish na ako sa akong birthday kay magka-computer na ako. Para makasige na ko upload o video. Video? Mau lagi? Ang hero. Computer. Nakna kasi wish mo ng papa naknak. Ang ganda. Para. So that's it guys. That's how I celebrate my birthday. Siguro mga first time since I like 15 years ago. Siguro mo pati pag-celebrate na ako birthday nga na cake na actually kay mukha mo good. Pag engineer ni mo gikan. Yeah, gikan ko pag enjoy na ko. After that wala na karon pa nasulod nga nagkaon ko cake or Birthday. kaon na gud ka na simple ra gud. Importante buhi, importante healthy. So yeah. Happy birthday, Day. That's it. Nang ko yung wish niya. Ano wish mo? Secret. So that's it. Thank you guys for watching. Please make sure to subscribe in my channel ha para mabot ko 1,000 subscribers. So, meron akong wish before mo end ang 2020. Okay, thank you. Au revoir. Bye. Ina, au revoir. Au revoir. Ciao.